Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa wala pa'y nabuhat bisan unsa, ang Pulong diha na. Ang Pulong uban sa Dios ug ang Pulong Dios. Sukad pagayod sa sinugdan, ang Pulong uban sa Dios. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan, ug walay bisan usa sa tanan nga nabuhat nga dili pinaagi kaniya. Gikan kaniya ang kinabuhi, ug ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag nagdan-ag diha sa kangitngit, ug wala makabuntog niini ang kangitngit. Mao kini ang matuod nga kahayag nga moanhi sa kalibutan ug mag-iwag sa tanang tao. Ang Pulong dinhi na sa kalibutan. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan, apan ang kalibutan wala muila kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan, apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya, busa sila gihatagan niya sa katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Wala sila mahimong mga anak sa Dios sa paagi nga tawhanon. Wala sila mga tawo nga mga anak sa tawhanong amahan, kay ang Dios mismo mao ang ilang amahan. Ang Pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Nakita namo ang iyang himaya nga puno sa grasya ug sa kamatuoran. Kini ang himaya nga iyang nadawat ingon nga bugtong anak sa Amahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang Ginoo, mga igsuon, dili gyud matugkad sa atong tawhanon nga katakos sa pagkat-on or pag-ila sa kamatuoran. Misteryoso gining Ginoo or misteryo. Mao na ang pagkatao sad sa Ginoo usa sad kadakong misteryo. Ngano nga ang babae nga batan-on, mga 13 anyos, namabdos nga wa hilabtig laki, misteryoso gyud. Di ta kasabot ana. Nya ngano man nga ang Ginoo nga mo'y naghimo sa tanan, maoy tag-iya sa tanan, mipili man nga matawo ra anang pasungan nga porting hugawa, mga hayop ray nagpuyo didto. Di gyapon ta kasabot ana. No? Og kamo pa kay Ginoo, kamoy naghimo sa tanan. Pananglitan ikay ga-construct sa imong balay. Nya inigsod nimo, adto ra ka ibutang sa ads baboy didto sa kilid sa balay. Pero ikay naghimos balay, ikay tag-iyas balay. Saman, sugot ka dili? Tubag. Dili, oy, moingon jud ka, no, buang mo diha. Unya ang gapapuyo pag nimo ngadto sa tangkal sa baboy, ang imo pag yung mga sulugoon. Ang imo mga sulugoon ba nga imong gisweldoan, mao pag iniingon nga didto ka puyo ha. Mao may nahitabuan ang Hesus God. Pag-abot niya diri, ang mga tawo nga sulugoon sa Ginoo, ang mga tawo nga hinatagan sa Ginoo og mga grasya, mao naman nooy wa mo ila niya, matod pa sa atong ebanghelyo. Nya ang Ginoo gitawag nga maoy kahayag sa kalibutan, pero pagkatawo niya ngit-ngit ang kalibutan. Dili hayag kay wa may suga ang didto sa balay sa mga hayop. Ngit-ngit kay ang mga taong dunay suga sa balay wa modawat niya. Siya mao'y tag-iyas kahayag, pero gibutang siya sa kangitngit. Misteryoso gyud kayo. Nya ni sugot ra sad siya. Nya mao kuno ni ang gitawag og kaluwasan. Ah, sige, lingian na imong tupad. Ing na mutuo ka nga si Kristo mao'y imong kaluwasan. Sige ka no. Ing na mutuo ka na kanang wa mulingi, mga yawan-on na. Ang ila ng hunahuna, dili si Kristo mo'y kaluwasan. Oh, bitaw. Mao na atong kinaiya. Kinsa may atong gitan-aw nga atong kaluwasan? Ang kwarta, ang atong kaugalingon, ako na gud ni, ang atong balay, ang atong yuta, ang atong abilidad, atong talent, ang atong profession, ang atong authority. Mao na atong gitan-aw nga kaluwasan. Pero kining tanan nga akong gihisgutan, nga giisip natong kaluwasan, oy, dali ra kining mawagtang sa usa lang ka pagpamilok, wagtang na ni. Dako kay kag balay, usa lang kalinog, mga intensity 9, unya mga 1 minute, hurot na nang imong gisaligan nga balay, apil pa ng yuta o ka-landslide. No? Kanang imong talent, kanang imong abilidad, mo imong saligan, mabangga lang ang imong gisakyan karon inig uli nimo, igkaugma bilarana na ka. Di ba? Ay, lingian na imong tupad. Ing na dali ra jud kang mamatay. Sige, ing na. Ing na ba, imong tupad ba, ing na dali ra kay kang mamatay. Bitaw. Bisyap tsupilo kamumot, usa ra ka bangga, patay. Kabuutan ato, bisyap tsupilo kamumot, layo ra kayo ta eh. Ako layo ra kay ko ato, samot na mo. Pero kausa, sus, padung pag yun magmisa, padung magmisa, imagine na. Nya kabuutan, obispo nga buutan, padung magmisa, gipatay pag yun. Pinaagig bangga sa sakyanan. Una, ay mo pag-ingon nga kasaligad ang sakyanan, maura na'y mupatay nato. Kanang imong pagkaon, nga daghan kay kag pagkaon, na kadaghas giputlas tiil tungod anang pagkaon. Kadaghan sa giatake sa kolesterol tungod anang pagkaon, da baig salig anang kaon. Labi na sige mo kaon hantod alas 12 gabi kay Noche Buena, nya pun-an na sa ninyo karon kay holiday, ah, patay mo diya. Ikaugma adto kas ospital landing oy. Nya magsalig ka ng imong tupad, kanang imong bana, kanang imong asawa. Oy, sus. Wa ka kaybaw to asa na gimintin sa silingan. Ini ka discovery nimo, moingon jud ka, "Pastila, wa ko magdahom animal." Ah, wa na. Wa na dang imong kasaligan. Asa man ta mosalig nga manluluwas? Ang Ginoo. Matod pa sa atong katong unang pagbasa sa to'y gihisgutan didto ni Propeta Isaías, pagkatahom sa tiil nga nagsangyaw sa maayong balita. Pasabot ang atong isangyaw ngadto sa atong isigkatawo, ang Ginoo mo'y atong manluluwas, dili ng mga armas, dili ng mga igugubat nga eroplano, mga tangke de gira, mga barkong igugubat nga gigamit ron sa Russia ug sa Ukraine, di na makaluwas nato. Ang Ginoo mo'y makaluwas niya. Nindot kuno kaayo ang mga tiil aning mga tawhana. Ngano man maghatag og kalipay. Sige. Lingi ay mong tupad sa ika upat nga higayon. Ing na, kumustang imong tiil? Nindot? Kay naa bay usahay kaning atong tiil, ato ra jung gamiton paglakaw sa atong kaugalingong purpose. Suroy-suroy sad mo sa silingan oy. Nya isangyaw, day ang atong manluluwas, ang Ginoo ra gyud. Labi na gitong gasigig paningil ni mog utang, ing na, "Day or sir, ma'am, ang atong manluluwas, ang Ginoo ra gyud." Luwas-luwas kada Ginoo, bayri tong utang nimo. Nya ka ang Ginoo ra gyud mo bayad ana, ma'am. Nya unsa man yang isulti nimo? "Buang ka." Ana. Sagdi lang. Og nganlan tag buang basta nagsunod tas Ginoo. Ana no. Nya matod pas atong tubag sa Salmo, ang tanang kautlanan sa yuta nakakita sa makaluluwas nga gahom sa Dios. Nakakita. Giunsa man pagkakita sa utlanan sa yuta, makaluluwas nga gahom sa Dios. Kanang adlaw, kinsa man ang gahom? Ha? Kusga. Nganong nisiga man ang adlaw ba, kinsa man ang gahom? Kana, di nakakita gyud ang tanang kautlanan sa yuta. Kanang panganod, kinsa may ga butang ana diha, kinsa may nagpairog-irog ana niya, mokarga pag yung tubig nga porting daghana, makalumos gud usahay, maka flash flood gud. Ha? Hangin, nagkargag tubig, lisod man gani ikargag tubig, bumbero. Ingon sila, mga buangon kuno kay ta, kaya nga to kunong gitawag fire truck, unya ang karga tubig. So ang tawag unta kuno ana water truck. Pero panganod, kuyaw sa doy. Panganod, gadag tubig. Kinsa may nakahimo ana? Ang Ginoo. So nakakita gyud, makaluwas ng tubiga. Kanang mga yuta, kaning yuta, kinsay gahimo aning yuta? Kinsay nangangkon sa yuta? Ang mga yawan no. Gilingian na imong tupad ina, nangangkon kag yuta. Kana bang ka ako ning yuta? Di ra ba na imo? Ang Ginoo ano eh? Ang Ginoo na gahimo. Makakita kita sa makaluluwas kay kanang yuta, basta na yuta, luwas gyud ka. Kanang mag-travel kag barko nga wa na kay makitang yuta, unya porting kusugas bagyo, sus, inig kakita nimo nga anay gasigasig, ay salamat, makadunggo kita diha, malipay kag nanay yuta, maluwas ka. Ang tubig sad makaluwas sad kay pulos na lang sad yuta, wa nay tubig, patay sad ta. May kinsa may gahatag adang tubig be? Kana, very good children. Kinsa may nangangkon sa tubig nga ginegosyo? Ah, ang mga buangon. Di na manghatag og tubig hastang tuburan, kuralon, ako ning tuburan. Kay biya nimong iluno diha eh. Mangangkon sa tuburan. Uy, batasan. Ha, kini na lang. Kay sayon kay ning sabton, kinsay gabuhat sa imong naong? Sige. Kinsay gabuhat ana? Oh, kinsay niguba sa imong naong? Kanang niguba sa imong buhok, sa imong kilay, sa imong ari, kinsay nang guba? Ang parlor. Mao na giluwas tas Ginoo gikan sa kaulipnan sa sala nga maoy midagmal og mi himog kadaot sa mga maayong butang nga hinimo sa Ginoo. Muna hunong na ta sa pagsunod aning tawhanon nga kinaiya nga makaguba. Mubalik tas Ginoo. Mao na ang meaning sa Christmas. Kining mga lights nga atong gihimong nindot kaayo, pagtimaan ni magpadanag tas kahayag ni Kristo. Gi katapusang lingi. Ingna, sugod karon ayaw na naguba imong naong ha. Sige, ingna. Na, mao na nindot nga Christmas gift. Unsa may makaguba gis naong? Kanang mukusmod ka. Guba kay nang imong naong igkusmod nimo bisag imo pa nang gipintalan, ig-ana nimo. Man guba. Unsa man aron monindot ang naong? Smile, smile. Ah, sige. Last na lang gining lingi. Ingnang imong tupad. Smiley ba na? Merry Christmas. Ah, wa gyud mulingi ang uban. Ngano man hadlok nga pagayuag Christmas gift. Salamat sa mihatag natog Christmas gifts dinhi sa atong parokya, ang atong mga benefactors and donors nga siging palit sa atong mga slots. Ako ning basahon ha. As of yesterday, ang atong dupes para itukod sa atong kumbinto, tag 1,000 ni per slot, nahalina na tag 15,620 ka slots. Oh, nindota. Unya, ang ato sang ikhak para ni sa karong special slot para karong December, ipanghatag ngadtos mga kabus, ang ato nang halin 15,233 ka slots. Ah, daghan. Napay 4,767. Hotdon gini natog palit. Tag 100 raman ni per slot. Ah, basin pa ugma, hurot na ni. O niya, kaning ato sa mga bula dinhi, kani ba? Yeah, bula ba? Na man ni siya presyo katong inyong love offering ana. Ang atong total nga nadawat nga love offering aning atong sabong-sabong, kaning atong gratitudes and petitions, ning abot pod og ₱196,781.50. Yes. Kinsa dinhi ang wa gyud kapalit ani? Ah, mga guilty mo. Oh, iya, ang ato aning gigastuhan primarily ang atong lugaw kada gyud kaadlawon. Yang atong lugaw sa 9 ka kaadlawon, mo average ta gasto nga 20,000 das labor og sa mga ingredients. Tag-8 man sad nga 8 ka kaldirong dagko ang ato kada kaadlawon. So 20 times 9, mga 180. So naa pa tay ginansiyang 16,000. Oh, sa nindota. Ako lang ning gisgutan ba kay pagkanindot gyud sa mga taong mga manggihatagon. Pagka nindot sa mahitabo sa atong palibot kung kitang tanan maghinatagay, mo ni ang atong slat-slat, ginagmay apan kinasingkasing. Tingali ang imong 1,000 dili makapatukod og kumbinto nga four-story building nga mag-average og 380 ang iyang diameter sa sana ang floor area. Di ang imong 1,000 di ginakahimo. Pero ipalit na nimog slat nya, mo abot tag 40,000 kabuok, hurot na ang building. Kay mga 40,000 raman ang atong budget ana. Oh, di ba? Ingon ana ang kaluwasan, mao na si Kristo naas gamay kaayong manger, pero siya'y tag-iya sa tibuok kalibutan. Aron makaamgo ta ba nga ang ginagmay day natong sakripisyo, ginagmay natong pamaagi, makahatag og dako nga kaayuhan, ug ang ato sang ginagmay nga mga kabuang, ginagmay nga mga bisyo, makagunob sad sa kalibutan. Mo na itong bantayan. Manindog na ta, mga buutan.